ako ba? Kabalo nga bes, karong panahon na bes, ang mga lalaki man nanabo na sila hagod na kanang dili sila kabalo makontento. Isa, siguro imo na silang suportaan na bahala ka nang mapatanga-tanga ka. Ang mga lalaki man good, mga wise na kayo na, dahil kayo nasa ligrason. Dahil kayo best, ikaw seryoso kay ka, diba? Yung paghuman, yung makuyad di ay, karti ng pangiyot o blaen o kisig-kiyot-kiyot niya, ikaw, tanga kay ka, no? Kay ka, no, diba? No, mas gwapo man na imo na sa suportaan. Wala ka na di, kanang kumit kag babae ba pagdarag kung doon ha, nya ignar ako kung nagahusan ka kay kasi magpaiyot ko sa imo nga lain pag kayo makubasan ka ana na lang di ba best no correct no mas gamo man imo sa suportaan kay anong kapoy kay nang muyot og laing